Tawag ba? Dati may stranded cell. Hello, ma'am. Aywan, ma'am. Adato'y matay. Anya? Itlog manayin. Tinaalan na DJ test na. Ay naapo dati nga ubingan na kanya nga tatong obrainan. Sige, ma'am Garod. Ta katungtungag. Wen, ma'am. Sige, ma'am Garod. Wine. Itzay! Itzay! Ampaya, daday! Ampaya, daddy nga. Kataw-tawag ni ma'am mo, anak. Itlog man ka naon, tinaalang DJ Tismo. Ampaya niya man tinararamid mo. Daday, love ko lang naman ni mamay. Anya, dinulab mo ko man ni mamim, anak. Di nilalaing mo ko ma, DJ Tismo, anak ko. Isungarod ngahan ko nga nilalaing daday, tanong ko ni mamay. Pagkasak mo ngay magkumang nga magipakita ajay tilab mo kin ni mamem kasaan mo nga nilalaing bagsak ka DJ Tismo anak itlog tinaalam Imbaga naman ni mami daday, ikanak ti 1,000 na makapa sa aking tites. o di dapat nilalaing mo anak Isugarod nga saan ko nga nilalaingan daday, tatlo saan nga gumasto ni mami. O diba, tipid daday? ako dati ko biyan ne dapat mo tawag hello ay hello ma'am wen ma'am nya si Romanain titis na itsay ay naapo dati nga ubigin ng mga tatinararamid ng wen ma'am dato yan kasangsan po ina sige ma'am garot takatungtungag wen ma'am itsay Kaya daday! may katoy man ampay nga kataw-tawag ni ma'am mo anak ampay zero man ka nun datay tasmaw Karakupyang madya kaabay ko daday. kay karakopya di ka abay mau na zero kan kay suna mo tagkupkupya Isungarod daday nga sinong batak tig kamali agi di answer ko. nya sinong batang di ka malita dyan sir mau Ang daday, tatlo kamali ti makupya na daday. ako dati nga ubingay Tapos idi ko masukatak agi di answer ko. Pas your paper kunamot ni maman. Madik na sukatanan agi di answer kon daday. At pagpada kami nga itlog tinaalanan daday. Di pagdandanagak tata daday. Baka panunutan ni maam nga nagkopya ako. ayaw di ma